Ang alamat sa tugnol sa kalaliman. Ang mga tripulante nakadungog og mga kutkot bahin sa tugnol sa kalaliman. Usa ka sumpa nga nagalupig sa mga maglalayag sa agianan paingon sa lubok. Ingon sa alamat, kaniadto usa ka dakong barko ang gisulod sa dagat sa tunga sa usa ka kusog nga bagyo. Samtang ang barko nalunod, ang mga kasakit nga singgit sa tripulante miabot sa ibabaw sa dagat. Apan dili lang kini ang mga tunog sa ilang paglubong. Ang ilang mga kalag nabilin sa kalaliman, nakahigot sa tubig hangtod sa kahangturan. Sumala sa alamat, ang mga maglalayag nga mulabay duol sa lugar diin nalunod ang barko, makadungog og mga katinghalaan ug malangtaron nga mga tingog. Sama sa mga singgit nga nagagikan pa sa tripulante sa barko nga nagapangayo og tabang. Ang mga tingog usa ka pahimangno. Kung makadungog kini ang dagat magkuha usab sa imong kalag. Si Pilo nga nakadungog sa mga sugilanon gikan sa mga mas nakabot nga tripulante nahimong kabalaka samtang siya nagsugod og dungog sa mga hilom nga tingog sa iyang mga duty sa gabi. Dili sama sa mga kasagaran nga tunog sa barko, kining mga tingog nga mga layo ug nagapangayo nga mga hunghong nga nagalupad uban sa hangin o siguro gikan sa ilam sa tubig. Usa ka gabi samtang si Pilo ug Berting naglakaw sa kilid sa barko, nadungog nila kini. Usa ka makapahugno nga chorus sa mga say ug mga singgit ibabaw sa tunog sa balod. Murag ang dagat mismo nagahisgot sa ila, nagsugo ug usa ka pabala bahin sa usa ka daotang butang nga nagatago ilawom sa dagat. Didto ba nimo nadungog pangutana ni Pilo nga ang tingog nagakurog? Si Berting nga napaningkamot nga i-dismiss kini, makatawa nga nagapuno ko, trick lang na sa dagat, Pilo. Walay angay nga ikabalaka. Apan ayaw pasagdi usab ang uban nagaingon nga mas maayo nga magbalik kung madungog nimo ang mga tingog. Nagpasabot kini nga duol na ang tugnol. Niining panahon na, ang kaadlok nga tunog midugang og kusog ug ang barko murag nagtakilid gamay. Bisan si Andoy nga nagantos og daghang katuigan sa dagat, natanaw nga daw na balaka. Dili lang kini sugilanon, si Andoy miingon nga ang nawong napakita og kahadlok. Dugay na kami nagasaka sa mga tubig nga niining dapita, kay balo kami kung adunay dili maayo nga nagahitabo. Ang tripulante nahimong dibidido, ang uban nagtuo nga ang tugnol sa kalaliman usa lang kamito. Samtang ang uban nagahadlok nga kini tinuod ug basin ilang giatubang ang dakong panganib nga nagahulat sa kanila sa ilawom sa dagat. Kini nga alamat mahimong maghatag og dakong kahulugan sa sugilanon, naghatag og dugang kabalaka ug kahadlok sa pagpadayon sa pagbiyahe. Samtang ang tripulante nagapaningkamot sa pagsabot sa misteryo nga kalikupan ug ang posibilidad nga ang karaang sumpa sa dagat nagahatag og dungog sa ilang barko.